Silaway. Kamu kenapa dong? Napring Ryan. Tuyo ang imprendano pre basawa ka. Malibre siya. Sulit kayo mong 20 no? Adi lang yung sabay kay barato ra niya lami makaibawa ba lang mo asa niya. Mapalit mo dere. Taas kay mga gao. Agoy, murag nilabad akong ugid. Akong advice sa inyo ay gimugsuway og rides nga labad-labad na lang yung ulo. Kada ulay. Ako mo murag mulik. Init din sa inyo. Dire sa mga init kayo. Pero magbike gyapon ni. Vitamins na init ko, vitamin E, vitamin D. Kinamdum ba man nga vitamin duha ka bok? Vitamin D, di ka biyaan og vitamin E. Ikaw ra pirmi ba? Vitamin May hapon sa tanan diha mga gano, another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon kay magbike lang pa ring daan no. Karon kay ang ika 20 city nga adlaw sa tuang bike adventure no. So na mi adton nga ruta. Kanang ruta wala pa na mo suy kadto pero testingan na mo na kadto karon. Mga secret route ba. Adto na mi, dili ta maglangay. Uban-uban ta ninyo. Padayon mo sa pagtanaw diha. Let's go. Atong hapiton si Kay Scoopy no. Tingan tong hapit og muuban ba ni. Dul. Ha? Sana. buang. Judy mo ko buang. Other time no. Hapit na ko muuman. Sige na. Hapit na ko muuman. Other time lang. Di puta ko parang Gidana na akong bike ko sa itong hilo. Hilo? Nadra. Yabog nga. Yabog. Ano mak dyan dahil? Mama reply na. Sila bro. Day. Dan alam baik. Modal lagi. Ganda. Di mo lang under time yun. Oh sarap to. Kapit ng imo man. Yun dalang. Dalang. Ang ka nag-chat na ano yabog. Oo, mo chat. Mabaliban mga sa chat. Wala ari kang mabaliban pero actual yun. No. Bili na na. Ha? Malay, anak mi dai. Iba kung di ka mo budget siguro. Gusto nga dai kapit. Basin mo uban ka. Usa Oo, ko dalang ayo kong bike awa. Sulong mo ako musung nimo. mga kabantay ha. Paabot ko na. Ako musung. Si Anta na mi, di ka mo ban. Bilin ko. Ako ban. Iba si bilin. Yari na mi. Ha? Amping. High scope. Let's go. Let's go. Ano bidol? Ano ba? Samok-samok na gud. Kamot. Napring Ryan. Ang sarap. Lami juga pre. Tuyo ang imprendano pre basawa ka. Malibre siya. Mau landang balandang. Mi ay. Lami kay libre ni Prendano no. Sulit kayo mong 20 no. Ari mo sa kuan. Tindahan nila ni kuan. Ani lang yung sabay kay barato ra niya lami makaibawa ba lang mo asa niya. Mapalit mo dere. Makaibawa mo sa asa mo balitanan barato niya. Mo palit mo dere. Isod kayo. Nagdaghan na kita mamalit dere. Yung barato nga lami o. Basta na rin sa dakit. Muli masama sa dapit. Huh? Dilaw. Nasa skina tabayo. Landang balandang. Liglit. Kayo lang biniglit rin. Sa pa mo yung ipabot. Arin na mo. Mga pa mo kasuwayanin rin. Panuway mo. Panuway magpalit ba? Lami juga siya mga aga. Oo ko. Wow. Murong gagwa nun. Gwapo no? Ako na bata mo na ikaw. Tigwa mo ko. Tumakas ko niya. Wala kita. Oo ko. Na? Tami kayo. Unami si mga kayo. Salamat. Woo! Pag ganyan pagsugod, luya na. Sakit sa paa pre. Hangin gaya dire. Basta patag-patag ang daan, hangin. Gisagid mo gina to. Hinaan na to. Basta patag, straight. Hangin yun. Oh? Sa kaon. Reklamo. Wagi na ruta nga di reklamo. Pulos reklamo. Nanamig parang kayo Guadalupe mga ga. Dito dapit ang ruta ng ingaw ni Pangindano no. Ulapos ko no og kuan. Nazaret. Ha? Kung namin diri dahil sa intersection yun. Diri. Ada taliko. Guy, ganoo. Kalain man ni ruta ha pre, surprise gid. Ahak. No mga ga. Taas kay mga ga. Oh. Agoy. Murag nilabad akong ugid. Ahak ni ruta. Kuyakan ng Prendano ni mga ga. No. Kumansad ka no. May mga lugsong dira. Problema lang pod kay rough road nya. Rigid bitong fork ni Prendano. Sige lang, yaham ni ruta nga gipili. Dito siya reklamo kay siya may pili ni ruta, di ba? Ha.
Ay! Pero okay ra, dili man kay rough kay kanang sino nga bagas palto ba palto. Pagka anapog ba no, pero nilabad jud akong uy. First time na ko diri mga gano. First time na ko mga nahil lugar gid. Sukad akong pagkabata, mga 20 na katuig kapin, dila ta masaba sa kapin kay mauwaw man ta. Masa 20 na ako kapin. Dim na nga ikaw ang edad no. Kay swerte na kita nakabutan ng idara. Pero dila ako magsaba. Bala na mo pagtagan-tagaan pila kapin diha. Masa kay 20 ko kapin. Hindot kayo ang view diri mga gaw. Oh, yung view. Nature kay ba? Ha? Oh, si Parindano, wa siya musugot sa katungkuan. Little Batanes nga ruta na mo. Pero dili siya niagi sa Raprod. Oh, yun siya klaro gid. Sahay lang. Pero sige lang. Di mo to mapugos. Kung di siya musugot nga mga total Little Batanes. Dugay mabot ang panahon. Mula kadto gi ko karang usa. Mo katultol. So magpaabot kita niya. Nagyapon. Sige lang, maabot ni panahon mga kadtol kita na. Kita na pagi. Ato ta kita balik unahan ha kay nagkaon na pudo. Nalapos na mi kalsada mga ga. Nanamig highway no. Dili man kay siya kapoy nga ruta no kay dul-dul raman niya. Ang mga sagga di kay sa tagas pero labad lang gid ko. Ikaw pre. Sa Mayo. Kulangan sa Parindano no. Adto na City Hall. Kana kay pamati. Labad ako mo, gigoto ba jud ko. Sakit mi ko pa. Patay na ni. Ikaw pre. Bagtak ra. Oh, sagnaw. Silaway. Kamu berapa dong? Labad yung umaga. Pero inom na na ibinignit. Basta mawaan eh. Yung saan labad yun. Parok eh, parok. Mawaan labad. Parok? May martilyo. Ay lang. Kaya sama yung taga-buang. Buang na matadaan. Dan namin dire sa favorite spot na Montulong Parindano. Ang Bugaw City Hall. Baras kung uugid eh. Gumba nung hindress pre. Wala di kayo inom dyan. Basin. Wala ka na naglabad sa uwa. Wala kalitan ka. Gumba yung hindress mga ga. Sakit yung ungo. Ganiha, pagpadaw na mo magbike, labad-labad na gini kong udaan. Sakit na siya ba? Nya, kay lakaw mong ganiha. Natay lakaw ba no? Secret man to nga lakaw. Dito pwede saba nga lakaw, secret man. Kanang secret di ka na pwede saba, di ba pre? Basta ka na lakaw nga importante ganiha no nya. Dugay-dugay pa sa mahuman, mga kuan pa guro. 14 days pa nga mahuman nga lakaw. Ni schooling ko. Nya. Ko sa spot ko mo nag-schooling. Pag uli na ko, init kayo, nagbike naman ko. Laban akong udaan. Ya, inom ko lang ng tubig, wag siya mawala. Mao to, laban naman akong ako ngiti singa nagbike basi mawa. Nya inom ta og kuan nito. Tong landang dito sa dakit. Nawaa siya no. Lami man. So nawaa siya. Amin ako gupaday ra to kawa pakainom tag bugnaw. Paghupa sa landang, samot kalaban noon. Sakit ginon kayo. Nagbiyahe mi nga sakit kong inom tag binignit dito na pod bugnaw na sad. Medyo okay na siya ron pero labad-labad gyud siya sakit diri dapat ko. Dire. Butas mo gro ni. Ambot sa init agro ni. Kuan ba? Tatawa ka na. Dehydration ba? Wa ko inom og tubig ni hagod nya init kayo ba. Basi ni nana ra na siya. Basi mawara po ni unya. Hindi na siya mawa. Bala na siya. Pero dili ni sa kuan. Dili ni sa atong landang og sa binignit kay lami man. Di kinasa nila. Sa gito na ko nung nainom ko. Saglaban ako mo, di ba? Scam ko sigara. Na mo dito shortcut ato nakalimot na ko. Sakasaka pa ko nung piagi kini. Labad ako mo, yan. Labad Ay, ay ito lawas unta ko. Labad din ako udaan. Pag imbes labad-labad na to, pag sugod lig bailay, init kay ba silaw, sige na ng mata ba no? Init kayo ang kalsada ba? Kasada pa ko. Alay nay. Kung kayo na kong inana sa bike. Mura na maginanawal kong oo. Gitay. Nag-redos nga bugnaw. Puta nga sa landang sa binignit. To, nag-shake ka. Shake nga agi. Yan, to, rin sa madlog paglabad sa o. Padlad na. Labad sa o, room tour ni, sayop ning lawasa. Hawa ta diri hawa. Di mahadlok og labad sa o. Kita ba? Mahal ang bugas. Nihit nang umagot. Napoy manguma. Karapo og palit. Lagi kita pre. Parang short. Manulap to si Chong. No, dala. Ulit ang sayo kay di mo da labad yung ato lang kantahan. Kung ako'y mulakaw, kaya ini uli.
Amok sisilid. Hindi ko kalakaw, nilisad ko maka. Kada uli, hilot, kada uli. Patay na, patay na. Ole, hilot, kada uli. Kada uli, kada uli. Ako mo, murang ulit. Gusto na kayo Sa huli. hanggang sa huli, hanggang sa muli. Bye-bye. Hoy. Naulil ako mga ga. Nabadyo yung ano. Kung hilig sa mo magbike-bike, no, magbiyahe-biyahe, magbike. Akong advice sa inyo, ay magsuway og rides nga labad-labad na daan yung ulo kay sigurado gyud nga inigulo nyo tiwasan gyud mo na samo di ka sakit. Sakit jud yo. Tunay lang. Kung na may mga ruta no nga wala pa na mo nadto, nganahan niyo nga ipaadto sa mua. I-comment down below lang na ninyo no. Sige tag pangitag ruta no, tigsan na lang taga bike. Pero sige lang. Pangitaan tag pagi mga adto na. Kung dili ta na mamadto karon, basin pohon. Padayon mo sa pagsuporta no. Nya, padayon mo sa pagsubaybay. Nya, hangyo lang ko ninyo nga please like, share and subscribe no sa ato ang mga videos para ilhan ta sa uban no nga wala na kaila sa tuwa. Para pod managhanda ninyo ba no to mga gaga na to di ba no? Gaga. Hangtod sa sunod di kayo no. Ganoy TV, Anoy out. See you.